Hello mga bata! Welcome back sa ating GNC Online. Og excited na ba ka? Of course, excited na magkanta, mag-memory verse, o maminaw sa Bible lesson. So, unsa ka ang Bible lesson karon? Bata, ano na ba kay amigo or friend? Yes, siguro kita tanan na ay mga friend or na ay gitawag na best friend. Wow, karong adlaw, no? Magtuon kita sa best friend nga story sa Bible, no? Kinsa kaya yun? So, atong pamanawon unya, no? And this time, muluol kita sa Ginoo sa pag-ampo. Kay ang pag-ampo, no, ang pag-istorya sa Ginoo ug pagpasalamat, no, sa iyahang kaayo sa atoa nga siya ang atong friend ug aduna kitay mga friends. Let's pray. Dear God, thank you for your love, your goodness, your faithfulness to us. And ikaw, Lord, ang among friend, O God, who is always there for us. Salamat, Lord, nga ikaw ang Ginoo naghatag sa dumua og mga friends. And this morning, Lord, tudloi kami kung paano kami maging good friends sa matag usa. Lord, thank you that you are the God who is always there for us, Lord. Thank you for all the blessings in Jesus' name. Amen. God has given us a message in the Bible. Every page is full of truth for you and me. He wants us to discover we can be His friend. We need the perfect Savior God promised to send. It's not a secret or a mystery God wants us to guess. He wants us near. The answer's clear. It's Jesus. Jesus. Who can see everything? Who is the mighty King? Who can do anything? He can save me from my sin, and that's why I sing. His name is Jesus. God has given us a message in the Bible. Every page is full of truth for you and me. He wants us to discover we can be His friend. We need the perfect Savior God promised to send. It's not a secret or a mystery God wants us to guess. He wants us near. The answer's clear. It's Jesus. Who can see everything? Who is the mighty King? Who can do anything? He can save me from my sin, and that's why I sing. His name is Jesus. Mga bata, aduna na putay pagkatunan karon na bago nga memory verse. O kini si Teacher Joy ang magatudlo sa inyo og memory verse karon. Di ba mga bata, ganahan man mong maligog ulan o magdulak og mga lapok? Di ba kung maligog ta og ulan o magdulak og mga lapok, mabasa o mahugawan gyud ang ato ang sinina. Pero unsa kaya ang atong bation no kung makailis na ta og uga og limpyo nga sinina, di ba? Nindot kay sa paminaw mga bata, no? Ug ang atong Bible verse karon mga bata, nagahisgot siya mahitungod nga aduna daw tay sulubon nga limpyo. Ug ang atong memory verse karon mga bata, makita dinhi sa Biblia. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Ang atong memory verse, makita siya sa Ephesians chapter 4 verse 24. Okay, akong pag-abrihan ang Biblia ug atong pagbasahon sa Ephesians chapter 4 verse 24. Put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Ephesians chapter 4 verse 24. Karon mga bata, sabay na magbasa sa ato nga visual. Ephesians 4 verse 24. Put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Ephesians chapter 4 verse 24. Ug karon mga bata, akong i-explain sa inyo nga kung unsa buot pasabot sa ato ang memory verse karon aron masabtan jud nato pag-ayo. Put on the new man. Ang buot pasabot dinhi sa
man mga bata, kita na mga tao o gusto sa Dios nga kinahanglan ang atong kinabuhi, manginabuhi kita nga bag-o. Which after God, dapat tugutan nimo ang Ginoo nga magbag-o diha kanimo o kanang magbuhat ka og maayo aron malipay ang Ginoo diha kanimo og para makita pud sa imong mga friends, sa imong mga amigo, mga amiga nga makita lang kahayag sa Ginoo dinha sa imong kinabuhi. Is created in righteousness and true holiness, no? Kita mga bata gibuhat ta sa Ginoo aron mahimo tang matarong ug gibagot ta sa Ginoo aron mahimo kita nga matarong ang buot pasabot sa matarong mga bata ug or kaning righteousness dapat permit ta maghimo og maayo para very good ta permi og malipay ang Ginoo sa atoa. And true holiness, no? Holiness pure or dapat clean, no? Pure to clean. Dapat limpyo ang atong ginaisip. Dili ta hugaw una-una. No? Tanan natong i-istorya mga bata. Dapat na ay blessing. No? Dili ta magstorya og mga bad words. Dapat holy. No? Pareha sa Ginoo nga. Ug dili na to ni mahimo kung wala ang tabang sa Ginoo. Kung ikaw bata, kung nagasalig na ka kang Jesus, ni imong manluluwas, siya ana-ana sulod nimo na siya sulod sa imong kasing-kasing o tabangan kaniya sa pagbuhat ug maayo tabangan kaniya aron makalikay ka sa pagbuhat ug sala. Kung ikaw pud bata, kung wala pa nimo ginasaligan si Jesus nga imong manluluwas, pwede nimo nang pagabuhaton karon ug unya pagkahuman sa atong Bible lesson, matagaan ka og opportunity kung unsaon nimo pagsalig o pagtuo o pagtawat kang Jesus imong manluluwas ug makasigurado jud ka nga ikaw makabaton kinabuhing walay katapusan. Mao ka na atong memory verse karon mga bata og atong pagbasahon balik ang atong memory verse. Ephesians chapter 4 verse 24. Put on the new man which after God is created in righteousness and true holiness. Ephesians chapter 4 verse 24. Aron dali nato ma-memorize ang atong memory verse, aduna tay dula ang tawag ani sa tong dula kay change the volume. Kung itaas kay nako akong kamot, dapat kusog kaayo ang atoang tingog sa pag-recite sa atoang memory verse. Kung diri sa gitna akong kamot, dapat tama-tama lang ato ang tingog o ubos kay akong kamot, dapat ginayon na to atong tingog. Okay, ready na ba mga bata? Okay. Ephesians chapter 4 verse 24. Put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Ephesians chapter 4 verse 24. Okay, very good kayo mga bata. Okay, ulitin pa nato aron ma-memorize pa gid nato atong verse. Ephesians chapter 4 verse 24. Put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Ephesians chapter 4 verse 24. Okay, very good kayo mga bata. O, isa pa. Ephesians chapter 4 verse 24. Put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Ephesians chapter 4 verse 24. Okay, very good kaayo. Okay, nahina na ba niyo memorize atong memory verse mga bata? Okay, karon last na lang din. Ephesians chapter 4 verse 24. Put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Ephesians chapter 4 verse 20. Huwag na-memorize na ba ninyo maayo itong memory verse karon mga bata? Okay, sige daw. Karon wala na tayo kopya, no? Wala na tayo copy. Okay, i-recite natin itong memory verse sabay-sabay. Ephesians chapter 4 verse 24. Put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Ephesians chapter 4 verse 24. Hi bata! Ako si Teacher Manny. Naiusab, isa ka bata nga nagpangalan si Jordan. Si Jordan, gusto niya, siya lang perminti ang star, siya perminti ang mapansin, o siya perminti ang appreciate. Dili siya ganahan nga i-appreciate iyang sister, iyang brother, iyang friends.
Siya ang pinaka-best permente. Isa ka adlaw, ang iyahang mama, gi-appreciate ang iyahang sister, kay taas ang grade sa iyahang card. Kabalo ka si Jordan, insert dayon, ma, ako gani ma, di ba taas ako ang grade sa science, sa math, sa English, o di ba pag na ako project, wala na ko nagapangayo og help, taas gihapon ako ang grado, pero wala siya gipansin sa iyahang mama. Ang nahitabo, naglain ang iyahang paminaw. Imbis nagasmile siya pag-share, karon naglain ang iyahang nawong, nasuko siya. Kay dili siya gusto i-appreciate ang iyahang sister. Kay gusto niya, siya lang ang pinaka-best. Nakabati ba pud kag ina bata? Sa ato ang Bible lesson karon nga makita sa 1 Samuel chapter 18 verses 1 to 16, chapter 19 verses 1 to 10, chapter 20 verses 1 to 42 nga makita dinhi sa Biblia nga pulong sa Dios. Si Samuel, nalipay siya. Tungod kay napildi ni David, si Goliath o napildi nila ang Philistines. Kabalo ka, nagdesisyon si King Saul, nga dili na paulion si David sa ilahang panimalay, dito kang Jesse, o dili na siya pabantayon og mga karnero. Tungod kay, valuable di ay di nga bataan ni. So, gipapuyo na siya dito sa palasyo, uban sa iyahang household. Kabalo ka, kinsa ang pinakauna nga nalipay? Si Jonathan. Si Jonathan o David karon, nahimo na silang best friend ug matinud-anon sila sa usab-usa. Sa kalipay ni Jonathan, nga pag-ulang pod madinaugon sa gubat, gihatag niya ang iyahang kuko kang David, ang iyahang belt, ang iyahang pana, ug ang iyahang espada. Ug nakigsaad silang duha nga samtang buhi sila, matinud-anon sila nga magkahigala, samtang buhi sila. Ug kabalo ka si Jonathan, isa siya ka prinsipe. Isa ka adlaw bata, gi-promote ni King Saul si David. Nahimo siyang kapitan sa 1,000 nga mga sundalo sa Israel. Naggagubat sila, nagalid siya sa gubat, nakig-away sila, o perminti madaot si David. Isa ka adlaw, nakigubat sila o nagdaog si David, uban nila si King Saul. Kaning mga kadalagahan sa Israel bata, nag-andam sila og alawiton, alang kang King Saul o kang David, with their musical instrument. Ang ilahang awit nagaingon na si King Saul nakapatay og 1,000. Nindot kayo ang smiling King Saul bata. Ang sunod nga lyrics, nag-ingon nga, samtang si David nakapatay og 10,000. Hala, nawala naman ang smile ni King Saul bata, naalisda naman og kalagot. Ang iyang huna-huna, maski tahod pa nila si David kaysa ako nga ilang hari. Nasina siya, nasuko siya, o wala ito siya nalipay sa alawitong sa mga dalaga. Nasina din siya, o saan hindi ay kinisip kasina bata? Kaning kasina, masuko ka, kung naay appreciation, kung naay achievement ang nga madawat ang uban, sama sa imong friends, brothers o sisters. O wala na kay kalipay kung naa sila achievement. Unsa ba imong reaksyon kung naay achievement ang imuhang magulang, umanggod, o kanang baby brother o baby sister nimo? Kabalo ka, ingon sa Biblia, kaning kasina is a terrible thing. Nag-ingon ang Proverbs na pulong sa Ginoo sa chapter 40, verse 30, a sound heart is the life of the flesh, but envy the rottenness of the bones. Physically bata, dili gyud maayo sa imuhang panglawas ang kasina. Tungod kay masuko na ka, sige na kag kasuko. Ug wala na kay kalipay, sige na lang kag mugot ug dili gyud maayo ang imuhang paminaw kung naay achievement maabot ang uban. Kabalo ka bata, kung ikaw nagatuo na kang Jesus Christ nga imuhang manluluwas, sulti siya. Sulti ang imuhang gibati nga kasina. Ug pangayuhi ug pasaylo ang imuhang sala tungod sa imuhang kasina. Ug pangayo ug tabang nga mawala ang imuhang kasina tungod kay ang Dios magatabang kanimo na ikaw magmalipayon sa imong kinabuhi kung na ang uban na ay achievement o maging kontento kung unsaan naa ka bata.
Si Saul, nagsugod yun kadako nga nagkadako ang iyahang kasina bata. O kabalo ka, isa ka adlaw, nagduda na siya nga, mao man siguro ning tawhana ang magpuli sa akua. Magpuli nga bilang hari dinhi sa Israel. Isa ka adlaw, bata, nag-play si David sa iyahang harp. Nag-play siya sa iyahang harp, bata. O si King Saul, naggunit siya o bangkaw. Iyahang kinakalit, ibangkaw si David. Ug maayo na lang yun, kay nakalikay si David. Nakaambak siya, nabuhian niya ang harp. Kay kung wala pa, pilit yun siya sa bumbong. Kung naigo siya sa bangkaw, tungod sa nakita ni King Saul, nagsugod na siya o hadlok. Ingon pa sa Biblia na hadlok siya. Tungod kay nakita niya na ang Ginoo nagauban kang David. Tungod sa nahitabo, pertigyo nga tingala, ano ba no? Ano kilapay man kung bangkaw ni King Saul? Saan kung nabuhat? Niadto siya sa kamingawan, nagtago siya. Ug kanipod si King Saul, iyang gitawag si Jonathan. Niingon siya nga, tabangi ko, atong patsyon si David. Sa sikreto, giadtuan Jonathan si David. Gisultian niya sa plano sa iyang papa kung sa iyang buhaton kang David. Dito bata, niingon si Jonathan nga, sina, ako na'y bahala sa ako ang papa. Ano siya? Ako na'y bahala sa hari. Dito bata, samtang nagatindog sa kamingawan si King Saul o si Jonathan, isultian ni Jonathan, ipahinumduman ni Jonathan si King Saul kung saan nabuhat ni David. Ipahinumduman siya nga kung saan kadako ang natabang ni David sa kang King Saul. O dako kayo ang natabang ni David sa dihang napildi niya si Goliath. Ug nag-ingon si Jonathan kang King Saul nga dili na patsyon si David. Ug tungod niya to ni uyon si King Saul kang Jonathan nga dili na nila patsyon si David. Sa dihang nakig-uyon si King Saul kang Jonathan nga dili na patsyon si David, dali-dali siya ni adto kang David ug ipabalik sa kingdom. Ug kanipod si David nagpadayon sa iyahang katungdanan nga kapitan sa mga sundalo. Nagpadayon ang ilahang pakigubat sa mga kaaway. Ug sunod-sunod pud ang ilahang victory. Sunod-sunod ilahang victory, pero si King Saul bata nidako ang ilahang kasina kang David. Isa ka adlaw nagaplay og harp si David. Kay musician man siya. Kani si King Saul sa pinakalit, kilabay na pud og bangkaw si David. Maayo na lang kay nakalikay si David. Nakaambak siya, nabuhian niya ang heart. Ug kabalo ka, natingala yun. Si David sa nahitabo, unsa naman po ni, anong ibangkaw man ko? Kabalo ka bata, dili ka mapariha kang Saul. Kung imuhan ng gituuhan si Lord Jesus, nga manluluwas sa imuhang kinabuhi. Ang Ginoo magatabang kanimo nga mahunong ang imuhang kasina. Nag-ingon sa Ephesians chapter 4 verses 22 to 24, that ye put off concerning the former conversation the old man, deceitful lusts, and be renewed in the spirit of your mind, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Bata, magatabang ang Ginoo kanimo nga mag-move on, mawala ang imuhang kasina. Ampuy ang tao nga imuhang kasinahan for good. O tan-awang iyang mga nindot nga mga abilities, tan-awang mga nindot nga butang kaniya sama sa iyang pagka-bright, pagka-dancer, pagka-singer, pagka-thoughtful, pagka-friendly, tan-awa. O isulti kaniya kung saan mga nindot nimo nakita kaniya. Aron makatabang pud kaniya o pasalamati ang Ginoo tungod sa iyang kinabuhi, tungod sa iyang pagka-friendly, tungod sa iyang mga nindot nga abilities. Bata, sa hinay-hinay ang Ginoo magapanglihok sa imong kinabuhi o ang imuhang
kasinahon mawala na matanggal tungod sa tabang sa Ginoo. Kabalo ka si Saul, kung gihimo lang niya na, wala gyud na nahitabo niya. Wala gyud unta nahitabo nga gi-attempt niya patay si David. Ug sa diha nahitabo to bata. Kabalo ka, nangutana si David kang Jonathan karon, unsa man akong nahimo sa imuhang papa nganong gi-attempt man pud ko niya og patay. Nganong gilabay naman pud ko og bangkaw. Kasi naa siya kalagot sa ako niingon si Jonathan wala may nasulti si King Saul sa ako mahitungod sa imuha. Niingon si David wala siguro kag istoryahan kay kabalo man siya nga best friend man ta. Ugma, piyesta. Suri lang yun. Kay dili ko makaadto sa inyong sa celebration. Nangayo og excuse si David kang Jonathan. Ug nagtago siya dito sa kamingawan. Ug nagsabot sila aron mahibaw-an kung unsa ang sitwasyon, ang mood ni King Saul. Kung suko pa si kung wala na kasuko si King Saul, magdala siya bata, magpail siya og bato, tulo ka buok, ug magbutang siya og mark, ug panaon ni Jonathan, tulo ka pana, ug mag-ingon siya, kung wala na ikasuko si King Saul, mag-ingon siya nga, dinhi ang dalan padulong sa arrow o sa pana. Pero kung napay kasuko, moingon siya sa bata nga, ang arrow na apa dito sa unahan, muna ang ilahang ilhanan. Mubalik si Jonathan pagkahuman sa tulo ka adlaw. Ug nahitabo gyud nga yes na good bata. Niabot na gyud ang piyesta. Ug wala si David. Kipangita siya ni King Saul. Asa man si David? Asa si David? Hala, wala man niya nakita. Nasa po si King Saul. Dapat napatay na si David. Ano siya? Dapat mapatay na siya. Kay, dapat ikaw ang mamahimong hari, Jonathan. Ana siya kang Jonathan. Ana si Jonathan, wala may laing nga himo nga dautan si David. Nganong kinahanglan patyon. Ana si David, si Jonathan, tapos nakita ni King Saul si Jonathan nga nagpabilang yun ang gugma ni Jonathan kang David bilang higala niya. Ug nasuko si King Saul bata. Ang iyahang gihimo, kabalo mo, iyahang labay yung bangkaw si Jonathan, nga iyahang anak. Giatan niya upatay ang iyahang kaugalingong anak tungod sa kalabot, tungod sa kainggit niya kang David ug bata. Maayo na lang yun nakalikay si Jonathan bata. O kabalo ka si King Saul wala gyud niya gitagaan o pagtagad ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Wala siya nangayong tabang aron ang iyahang kaselos, ang iyahang kainggit, ang iyahang kasina mawala sa iyahang kasing-kasing. Ug tungod ni ato bata nilakaw si Jonathan sa kingdom ug nag-adto siya dito sa kamingawan nga naglabot siya sa iyahang papa nga hari ug naguol siya alang kang David. Ug dito gihimo niya ang ilang ilhanan nga gikasabutan ni David nga naapay kasuko si King Saul. Kabalo ka bata, dili na mahitabo kung ikaw dili nimo tugutan nga maghari ang kasina sa imuhang kinabuhi. Kung ikaw ni bisalig na kang Jesus nga imuhang Ginoo ug manluluwas bata, iampo ang tao nga imuhang gikasinahan. Tanawa ang mga maayong butang kaniya ug isulti kaniya. Ug pasalamati ang Ginoo tungod sa ilang kinabuhi. Ang Ginoo magapanglihok sa imuhang kasing-kasing. Apan kung wala pa nimo na nabuhat bata nga tuuhan si Jesus nga imuhang manluluwas sa imuhang kinabuhi, karon ang panahon nga tuuhan nimo siya. Tuuhan nimo siya nga anak siya ang perpektong anak sa Dios nga gipadala dinhi sa kalibutan ug sa saktong lugar panahon siya gilansan sa krus,
nag-agas ang dugo sa ihang kalawasan, siya namatay o pakatulo ka adlaw nabanhaw siya. Tuuhan nimo na bata, ug tuuhan nimo nga si Ginoong Hesus lang ang makaluwas kanimo gikan sa imuhang nature nga makasasala tungod sa nature nimo nga magpagka nga masinahon na lang gyud. O pangayoy pasaylo ang imuhang sala bata. Andam ka na ba ng mga yung pasaylo sa Ginoo? Pinaagi kang Jesus? Ibaw ang imuhang ulo o ipiyo ang imong mata. Sunda si teacher sa pag-ampo. Alang ka nimo, huna-hunaon nimo nga kini nga pag-ampo. Imuha kining pag-ampo nga personal. God, salamat sa imuhang pulong pinaagi sa kinabuhi ni David. Salamat nga ikaw nagpadala sa imuhang anak nga si Jesus. Namatay siya sa krus ug nabanhaw. Akong ginatuuhan nga ikaw siya anak nimo. Akong ginapangayo ang pasaylo ang akong mga sala sa akong pagkamasinahon, akong sala nga nabuhat gikan pa sa una hangtod karon. Pasaylo ako. Himuha ako nga batang buutan, bag-o nga binuhat. Ginadawat ko ikaw nga akong manluluwas. Bag-uha ako sama sa imuhang sama sa memory verse namo nga bag-o na ako nga tawo. Salamat sa imuhang pagkamaayo ug sagugman nako kanako Ginoo. In Jesus name, amen. Wow! Nindot kaayo no ang story ni David and Jonathan. Og sa ilahang story, naka-learn kita noon kung unsa paano kita maging good friend. And by God's help, no, dahil si Jesus naa sa atong kinabuhi, He will teach us how to be good friend to our friends around us. So, salamat sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo sa Bible lesson. Okay? See you next week. God bless!